Hello guys, naakuron diri sa ano? Napitan. Nanguha mi og uhot, kay dampo ni siya. Floating bag para sa mushroom. So sa dili pang tanan, dako kay na kong pasalamat sa PISDA. Unya karon ana usab kata diri gitawag nga Jultis Organic Farm. Dako po kay na kong pasalamat na nano ka Brad Jutam Tanasan sa iyang paghatag po pagpadala sa mga tao sa pag-endorso sa kabayan sa mga agrikultura, no? So ato kining higugmaon, ato kining palanggaon para sa kaayuhan sa tanan. So kinahanglan kamusad makabalo pud mo unsaon pagmaneho sa mga sa atong palibot. Ato ang tamnan, atong palambuon, ato ang aron kita maka-income ug bulambo sa bangatong paningabuhi. So palihog, ayaw kalimot kung interesado mo sa akong vlog, ayaw taon mo kalimot sa pag-subscribe ug pindutan na lang pud ang all bell dinha para kanunay updated kamo sa tanang mga videos na ako, no? Para daghan pud mong babalan kabayan sa agrikultura. So dili na to kalimtan ang akong channel Sam's Vlog Bulag. Palihog i-subscribe lang dinha kung interesado mo aning akong channel. So mao ni siya ang mga sako nga akong pagagam-o, no? O fruiting bag para sa mushroom. So ato lang pagasundi lang ninyo ang akong video para haron kabalo kamo sa akong pag-andam sa fruiting bag para sa mushroom. So ani kita sa mushroom karong panahon na, no, sa akong mga vlog. So daghang salamat sa pagsunod sa akong vlog. Human na to panguha og uhot sa humay, no? Ang atong idasol kwaon is katong sudas. So kay i-mix man siya sa humay ang sudas para pagama og mushroom. So ayaw mo kuan, ayaw mo bitiw, kinahanglan sunod gid mo unsa ang akong buhaton para makabalo mo unsaon pagama og protein bag. So mao ni siya uhot and sudas, ikarga na mo ni. Kumana to og kuha o uhot o sudas ato silang i-mix, no? Samaan ni sa pag-mix. Usa ka sako nga uhot, duha ka sako nga sudas ang equivalent ani. So ang uban pod depende pod sa ilang pagama sa mushroom, kay daghan kay klase-klase nga sa pagama sa mushroom. Okay. So ang uhot sudas atong isulod sa plastic, pero siguro na to nga iduot pud siya pag-ayo, no, ang sudas o ang uhot. So mao ni siya resulta sa akong giputos karon. So muna siya gitawag nga fruiting bag. Dili na to isulod ang similya sa mushroom. So daghang salamat mga gwapo, mga gwapa sa inyong paglantaw sa akong vlog karon kabahin sa fruiting bag. Manginaw ko nga napon mo yung nakatunan. So palihog mga gwapo, please subscribe to my channel, like and share, and please post the bell button so that you will be notified in every time that I have a video. Ipinduta lang ang bell, i-all bell para updated mo sa akong video, tanang video, no, kabahin og mushroom. So salamat kayo mga gwapo sa inyong paglantaw sa akong vlog karong adlaw. Daghang salamat. God bless us all. Bye.